Paghugas sa kamot. Hand washing. Duha akong kamot, wala og tuo. Ipataas, limpyo kaayo. Pakpakan ta usa duha tulo. Limpyong kamot nindot tan-awon. Kumusta? Atong hisgutan ang paghugas sa atong mga kamot. Ang paghugas sa atong mga kamot, makatabang kini para malayo kita ug ang atong mga mahal sa kinabuhi sa sakit. Ang kagaw, mukaylap kini kung kita muhikap sa atong mga mata, ilong, ug baba, nahugaw o walay hugas ang mga kamot. Ikaduha, mukaylap ang kagaw kung kita mag-andam og mga pagkaon o ilimnon nga walay hugas ang mga kamot. Ikatulo, mukaylap ang kagaw kung kita muhikap sa mga hugaw nga mga butang. Ug ikaupat, ang kagaw mukaylap kini kung kita muubo o muatsing gamit ang atong mga kamot o paghikap niini sa laing mga butang. Atong batasanon ang pirming paghugas sa atong mga kamot. K times to wash hands. Before, during, and after preparing food. Before and after eating food. Before and after caring for someone who is sick. Before and after treating a cut or wound. After using the toilet or changing diapers. After blowing your nose, coughing, or sneezing. Maayong adlaw kaninyong tanan. Manghugas kita sa atong mga kamot. Atong andamon ang limpyo nga towel o toalya ug ang sabon. Ug ang limpyo nga tubig. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Atong fermentihon og hugas atong mga kamot. Amping kanunay!